Dili usab kining hangin ato ang bantayanan ining nasbutan nga bagyo, magdala usab ni og bunok na mga pagulan sugod karong gabi ato na ug mga adlaw, especially diri sa Central Visayas. Kita nato more than 200 millimeters of rainfall, posibleng madawat na to na posibleng ihuwad lang sud sa 24 oras. Almost the same ni siya na kadaganon sa atong rainfall amount nga mabundak sa usa ka buwan. Uy. So posible guni mga pagbaha ug mga pagdahili sa yuta. Kung ang mga ubang lugar nga dili tigbahan, posibleng mabahan usab dala aning kadaganon nga ulan nga madawat nato. Pagdugang nini naputay storm surge warning nga giisa diri sa Kabisayaan. So king storm surge warning pagtaas sa level sa atoang tubig tungod sa nagsingabot nga bagyo. Diri sa Central Visayas area na dunatay yellow storm surge warning nga nagpasabot natay up to 2 meters ang gitason pagsaka sa atoang level sa atoang tubig dagat. So delikado ni especially sa atoang mga residente o mga katawhan nga namuyo diha sa coastal areas. So samtang kung napaigong panahon maminaw ta sa atoang local DRR sa atoang mga kalugar ug maminaw ta if na I need for evacuation, dili ta mo reklamo mo tuo ta dayon sa unsay ilahang mga sugyot. So far mo na ato ang latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan ug ato ang sunod nga bulletin issue karong alas 8 sa gabi. Sir Joseph? Yes, Ma'am Aida. So for atong klarohon no, nga signal number 3 gihapon ang Cebu City, ang Katmon, Carmen, Danao, Liloan, Lapu-Lapu, Compostela, Cordova, Consolacion, ingon man ang Asturias, Balamban, Tuburan ug Tabuelan, Tabugon, Talisay, Midilien. Sir Joseph. Yes, Ma'am Aida. Nanatay pinakataas nato diri sa Subo is signal number 4 na over diha sa Camotes Island. So sa ato pa ang Camotes ganina nga 3 karon 4 na. Yes. So samtang makaduling bagyo Ma'am Aida, mas daghan pang lugar no diri sa Cebu, sa areas diri sa Central ug Northern Cebu. Posibleng maubos na sa signal number 4. Ang posible kaha nga mo isa pa ang storm signal diri sa Cebu City o Central Cebu? Yes, sakto Ma'am Aida. Samtang magkaduol usab ni padayon usab ato ang upgrading sa atong storm surge warning na pinakataas is red storm surge warning, which is posibleng moabot pa og mulapas pa og 3 meters ang wave height ang isaka sa ato ang level sa ato ang tubig dagat. Sama sa imong giingon Sir Joseph nga kato mga nakasnati kaniadto og kani mga pagwanuan ginagmayng baha unya magdumili sa pagbakwit, magdumili sa pagbiya sa ilang mga lugar, unsay advice nato o dugang pahimangno labi na sa imong giingon nga ang iyang ibusdak nga mga pag-uwan sama og ibusdakan ka og 1 month equivalent sa mga pag-uwan? Yes, grabe bunok widespread, posible ni mga widespread na mga pagbaha ni Ma'am Aida. Kay 200 millimeters of rainfall, grabe na gyud ni. Even kining mga 50 to less than 100 in some areas, especially sa mga urbanized areas Ma'am Aida, maka-cause na ni og mga pagbaha. Dili mo pagbaha kini usab mga pagdahili sa yuta, especially sa mga duol sa mountainous areas. O kanig yung mga prone areas, mga landslide prone areas. So ang ay good maminaw ta, especially sa ato ang mga local DRRs nga masuhito sa mga lugar nato asa ang mga prone areas, maminaw ta sa ilahang mga advice o kung there's need for evacuation, dili ta mutuo ta dayon o mudong ta sa mas safe na lugar na designated sa ato ang mga DRRs sa atong mga LGUs usab. So, Sir Joseph, dahin kay salamat sa update o sa model system or sa inyohang panels diha nga nakita. Doon na ba yung mga lugar karon within Cebu or Cebu province nga nagbunok na ang pag-uwan? Yes, Ma'am Aida, no? Especially sugod karong buntag ngadto nang karong mga orasa ang some areas diri sa Northern Cebu naka-receive na og 120 gani mga as of alas 4 pa to over Tuburan area is 126 millimeters of rainfall unya gani karon Ma'am Aida is padayon no kining heavy na mga pagulan diri sa Cebu. Natay okasyon kaganina mga
few minutes o pila ka mga minutos or less than an hour nga medyo mihinay ang pagulan, but tungod kay baga ning ulan diri sa may Eastern Visayas nya, which is padong no diri sa may bingbahin diri sa Central Visayas. So posible no na magpadayon na ning kusog na mga pagulan karong gabi ngadto na og mga adlaw. So some areas even diri sa may Camotes kusog na ang mga pagulan usab nya, kaganina pa is na almost 100 millimeters of rainfall. So other mga lugar posibleng makasinati na gyud og mas mulapas pa og 100 millimeters of rainfall sugod karong gabi. So magpadayon pa og mga adlaw. So isa lang nato posible umabot ning more than 200 millimeters of rainfall. Sus bastila no. So ngayon nga mas mag-amping ta gumikan kay wa pa gali si Tino apan ang iyang epekto iyang mga pag-uwan nabatyagan na nato Sir Joseph. Yes, iyang mga advanced na mga rain bands, iyang advanced na cloudiness, mga pagulan, nabati na nato diri sa Central Visayas, gani wala pa hilanfol ang sentro. So how much more no, samtang magkaduol ning sentro sa mga bagyo, duol no sa palibot sa umata sa bagyo diha ang labing kusog pa na mga pagulan kay gitawag nato og eye wall. So samtang magkaduol pa expected ta mas mo bunok pa gining mga pagulan nato karong gabi ngadto na og mga adlaw, which is nakita nato early morning ngadto na ugmang adlaw ugma sa buntag is labing duol ni over Central Visayas. So nya angay pod pangandaman labi na kay posible sa buntag ni mo padayon yang mga pagulan na medyo ngit-ngit pa, posible nga to ang kadalanan no sa gawas medyo limitado ato ang paglihok angay na consider na to no, especially sa atong mga kaigsuonan nga nasa mga prone areas ug sa ato ang mga responders. Sir Joseph, naabag yun kahay landfall scenario or doon na bagyod kahay landfall diri sa Central Cebu or Cebu City sa bagyong Tino? Yes, base sa ato ang probability cone of probability, so posible gihapon ang landfall kung more northward siya diha sa Northern Cebu. Yeah, best forecast nato is possibly no Central Cebu area ang iyang agyan. So after landfalling over Eastern Visayas area sa may Leyte or Southern Leyte, kung magpadayon niya movement westward direction, posibleng moigo pa una diri sa may Aminambahin sa Bohol. O kung mas muhabog pa gamay diha lang sa kadagatan Northern Bohol area, ang next niya na landfall probably kining Cebu na gyud. Cebu area, possibly Central Cebu kung magpadayon niya ang movement. Mamaning sa Katmon area, Sir Joseph, no? Mao ba gihapon Hindi pa kita ka pinpoint ug asa gyud mismo in municipal level sa samtang medyo layo paghihapon wa pa ni landfall over diri sa may Eastern Visayas area or diri sa may Dinagat. So samtang magkaduol ning bagyo Mamayda, posible mas municipal level na ito ang possible landfall na mga points. But bisan pa kung kilapad ni sa Mamayda no, 300 kilometers gikan sa sentro. So same typhoon strong winds gihapon masinati bisan pa diri sa may Central Cebu, Northern Cebu ug Southern Cebu. Dili ra kayo taas ang diferensya ani kay kusog ni na bagyo typhoon strong. Posible kung naamay pagminos nara around 25-20 kilometers per hour nga hangin lang ang diferensya, which is still more than 100 kilometers per hour. Kung ato ang ihambing nato ni posible gihapon nga kung nganit sa mga kusgon nga hangin mura ta giigo og bullet train no, o train nga paingon nato. So kusog gihapon na hangin kining mga materials ato ang mga struktura nga ginama og gaan o mga karaan no na mga light materials, posible yun nga ilupad ako ang damage niini. Even kining mga ligon na mga panimalay, mga buildings nato, posible gyapon i-unroof, ilupad ning ang scene. Kanya kining atong mga posible gyud ang mga power interruptions, posible makapatumba ni mga poste hinungdan aning paglangan no aning ato ang mga paglihok sa transport nato sa transport inguman kining ato ang kuryente posibleng maapektuhan. Ning
Anam nagnit-ngit natong kagabihion karon Sir Joseph ang imuhang pahimangno pagbalik sa ato mga kaigsuonang tigpaminaw. Yes, tungod kay nagsabot nga nimong bagyo, very critical na to sugod karong gabi nga tuna og mga adlaw. Padayon tang mag-monitor sa ato ang updates sa gigawa sa ato ang buhatan kaya ato ang mga bulletins nga gi-issue every 3 hours. Unya sa atong panimalay natay plano for in case for evacuation o gasa ang possible agianan nato ug maminaw ta sa ato ang mga local DRRs which is masuhito sa ato ang mga kilaiyang mga lugar. Dengan salamat Sir Joseph og amping pud mo diha mga personnel sa Pag-asa office. Salamat Ma'am Aida. DYHP una sa lahat. Weather update. Weather specialist Joseph Merlas sa Pag-asa Mactan. Nagaton sa oras alas 5:40 na sa kahapon samtang padayon sa ato mga balita. Kapulisan sa Central Visayas niisa na sa ilang alert status tungod sa pag-igo ni Bagyong Tino nga gipanabana nga magdaosab og kusog nga hangin o pag-uwan. Ang mga rescue equipment, search and rescue equipment giandam na sa kapulisan, lakip na ang mga sakyanan kung dunay kinahanglan pa sa pagpabakwit ngadto sa luwas nga mga lugar. Kasama mo sa Balita Radio Man, Arnold Bustamante. DYHP RMN Report. Tungod sa pasidaan sa Pag-asa DOST Visayas nga ang Bagyong Tino usa na ka typhoon o gamoagi kini sa mga isla sa Kabisayan nga nagdalag kusog nga hangin ug uwan. Gisaka na sa kapulisan sa Central Visayas ang ilang alert status. Mato ni Police Captain Charisma Gonzales, ang Information Officer sa Cebu City Police Office, nga giandam na nila ang ilang reactionary standby force nga unang gipakatap sa mga samang sa syudad sa Sugbo tungod sa kalag-kalag. Maabot ngadto sa 278 ka mga police personnel ang gipull out sa mga sementeryo o gipa-report kini sa kampo sa CCPO aron mangandam kuno galing bukusog pag-ayo ang hangin ug ulan sa dakbayan sa Sugbo. Gipagawas na usab nila ang ilang mga search and rescue equipment sa pakigalayon sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Sanglit kuwang man ang ilang mga gamit, lagip na ang ilang mga sakinan kung ano na ang ayan nga ipabakwit sa luwas nga lugar. Nanata naka-standby na diri, continuous ang atong heightened alert, ato ang mga personnel nga gideploy na ana diri sa ato ang kampo, and then ang ato apod nga mga search and rescue nga mga equipment ready na pud siya. Una na nga nagtagbo ang CCPO ug ang CDRR mo aron pangandaman si Bagyong Tino nga direkta nga moigo kini sa isla sa Sugbo. Sa maong tigom doon na nagiila nga mga dapit nga peligro sa baha ug pagdahili sa yuta nga ilang nga patutukan sa matag police station ug dito usab ipakatap ang mga personnel nga gitagana nga moresponde sa kalabidad. Rest assured nga naano man tay gi-identify nga mga areas katong mga flood prone areas katong mga high risk man at danger zone, adto ang atong focus sa deployment sa mga personnel not just sa Cebu City but also yung city disaster. Si Police Captain Charisma Gonzales, gipahibaw usab ni Gonzales nga ang matag police personnel kompleto kini sa kahimanan sama sa handheld radio nga mohatag dayon og situational report sa ilang command center nga nagmonitor sa lakat sa panahon. Giawhag ang publiko nga magbinantayon ug kung mamalignon sila sa ilaga pinuy-anan, mamahimong motawag sila sa 911 o kaha mupahibaw sa mga barangay official aron marespondihan sila og dalhon sa luwas nga dapit. Kasama mo sa Cebu City Police Office, inyong radyo man Arnold sa mga DYHP, Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sila 5:42 sa kahapon na nadagbayan sa Mandaue, nidesigit na o evacuation center sa 27 ka mga barangay sa maong dakbayan. Asa kani mga dapitan, kasama mo sa Balita Radio Man, Ken Galanea. DYHP RMN Report. Dimandog preemptive evacuation si Mandaue City Mayor Jonky Uwano alas sa mga residente nga nagpuyo sa peligro nga mga lugar sama sa daplin sa kasapaan, daplin sa dagat o peligro sa landslide. Sa executive order gibanduan ni Uwano ang pagbutang usab og evacuation center sa matag barangay sa 27 ka mga barangay sa maong syudad. Ang mga barangay kapital may mangu sa operasyon sa evacuation centers ug suportaan kini sa kapulisan, Bureau of Fire Protection, mga barangay tanod sug officials. Kagani ng buntag i-distribute na usab ni Uwano ngadto sa 27 ka mga barangay ang mga chainsaw, modular tents alang sa ilang mga evacuation centers, mga rescue boats o guban pang kagamitan sa ilang pagresponde sa emergency nga mga sitwasyon. Kasama mo sa dakbayan sa Mandaue ang ini Radio Man Ken Galinea, Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sila 5:43 na sa kahaponon.
Samtang sa dugang pang balita, ang relief goods sa amihan ng Sugbo ipang bakwit una aron malikayan ang kadaot nini sa bagyong Tino. Ibalhin lang una sa mas safe nga lugar. Kasama mo sa balita Radyoman Remart Pugon. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, gisiguro sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD Field Office 7 ug sa mga lokal nga panggamhanan sa lungsod sa Midilian ug Bugo City ang kaluwasan sa mga relief goods pinaagi sa pagbalhin niini ngadto sa mas luwas nga mga lugar subay sa pagpangandam sa bagyong Tino. Lakip sa gibakwit mao ang family food packs, bottled water ug uban pa mga ayuda alang sa mga lugar nga naapektuhan sa linog. Sa lungsod sa San Remigio, temporaryo nang gitangtang ang atop ug bumbong sa mobile storage unit aron malikayan ang kadaot niini sa kusog nga hangin. Ang maong lakang subay sa pagpangandam sa DSWD ug LGUs aron mapadayon gihapon ang pagserbisyo taliwa panahon sa kalamidad. Kasama mo sa balita, Radyoman Remart Orestila Pugoy, DYHP Tatak RMN. Samtang ato ang panahon karon. Bugnaw, kusog nga hangin, na mga pag-uwan, kinahanglan nga ligo na itong immune system kasama Life Extension Vitamin D3. Girekomendar sa mga medical doctor, 100% himo sa Life Extension sa USA. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Ato na sa 5:46 na sa kahaponon ato mga kasama, mga radyoman na mga kasama padayon gahapon nga naghipos og mga balita ug impormasyon labi na paghatod kaninyo sa latest update meaning pagpangandam sa nagkadaiyang mga local government units atong sutaon karon ang magpangandam usab sa provincial capital kay adunay command center nga giamontar si Cebu Governor Pamela Baricuatro alang sa latest monitoring ug dugang pang-update. Radyoman RV Veloso on sa latest. DYHP Tatak RMN Report. Yes, kasama Aida, live ta karon diri sa Emergency Operations Center sa Cebu Provincial Capital ng butang diri sa Social Hall kasama Aida. Naka-standby na ang EOC sa probinsya sa Sugbo nga maoy mag-monitor sa tanang lihok o disaster response sa lalawigan sa gilauman nga pag-igo ni Bagyong Tino sa Sugbo. Karong adlaw mihimo og tigom ang EOC pinanguluhan usab ni Cebu Governor Pamela Baricuatro din giisa sa red alert status ang tibuok lalawigan sa Sugbo pagsiguro nga dali ang pagresponde sa tanang teams sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng PDRMO o ang mga municipal ingon man ang local disaster response sa probinsya. Lakip sa gimando Okay, cutting out. Ay mong signal ka sa mga RV? Yes, ka sa mga RV. Go ahead. Yes, kasama Aida. Lakip sa gimando ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang sayong pagpabakwit sa tanan ng mga residente nga ana-anay butang sa risgo nga lugar sama sa Bukirang Bahin, sa coastal areas o kadtong mga duol sa landslide prone areas sa mga Aida. Ang mga local government units pinahagi usab sa ilahang mga official na social media pages niluwat na kini sa listahan sa mga evacuation centers. Gani, labing una nga ni luwat sa listahan mo ang lungsod sa Milania, gisundan kini sa Dakbayan sa Talisay. Sa pasiunang na siren kasama Aida, ang Dakbayan sa Bugo usab ni pahigayon sa Adopt a Family concept. Kini aron nga pagsagop sa mga pamilya nga walay kapasilungan ilabi na kadtong apektado gyud intang sa linog kasama Aida sa Northern Cebu. Kini human nga nanghipos na sab ang 10 cities sa sayo ganiha sa buntag sa mga temporaryong gibalhinan unta sa mga biktima tungod sa posibleng pagkuso-kuso unya sa bagyo. Samtang naka-white alert usab status ang mga hospital o naka-preposition na ang medical personnel o galing doon na emerhensya o kinahanglan usab o ginalali nga atensyon dili lang sa Central Cebu ngadto sa Southern Cebu lakip usab sa northern area nga mga hospitals. Samtang atong gibisita ganiha sa hapon kasama Aida ang Kapitolyo nangandam na sad kini sa moabot sa 20,000 ka mga relief packs nga ilahang gisugdan sa pag-repack kasama Aida alang kini sa pagpangandam sa mga pagkaon unya nga i-deliver ngadto sa mga nabiktima sa Bagyong Tino. Samtang karong adlaw gimando na usab ang pagsuspenso sa klase o trabaho gani ha
sayo nga ni pauli sad ang mga trabahante diri sa Kapitolyo aron sab nga makapaghandam sila sa ilang tagsa-tagsa paghimalay ingon man sa tagsa-tagsa usab nila ka mga pamilya aron usab makapauli sab kini sa ilang tagsa-tagsa ka mga lungsod. So may niini gipahibaw sab ganihan no sa pangulo sa terminals na si Ahmed Quizon sa probinsya sa Subo kutob lang ganihang alas 3 sa hapon ang biyahe paingon sa North Bus ingon sa norte kasama Aida samtang kutob lang sad karong alas 8 sa gabi ang biyahe usab sa Habagatan o sa south area kasama Aida kay malantaw nato nga posible nga mahimong risgo na unya sa pagbiyahe sa kadalanan ingon man sa ato mga driver sa bus kasama Aida ilabi na paingon nga grid ngadto sa Habagatan ingon man sa northern area kasama Aida. Inungdan nga ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ko ng LTFRB 7 nimando na sabi nga likayan usa ang mga non-essential travels nga posibleng mabrisgo unya sa pinabuhi sa mga bisita, sa mga pasahero, ingon man sa mga turista. Ipadakil na una nato ang paglaglaag, ang pagsuroy-suroy mo ay mando sa LTFRB 7 aron nga kalikayan usab ang risgo kasama ang Aida. Samtang kanselado usab ang biyahe sa eroplano ingon man sa barko tungod sa bagyo ganihan na kaibaw usab sa Philippine Coast Guard na kanselado na ang tanan nga biyahe kasama ang Aida. Sa pagkakaroon naka-raise na sa signal number 4 usab ang isla sa Camotes diin ugmang adlaw posible kining bisitahon ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ug hupa na ang bagyo kasama Aida aron scheduled personal nga mobisita usab didto mo gitaybaw diri sa information office. Samtang sa gawas nga bahin kasama Aida total ligsit kalmado pa man hinuon ang kamutang sa panahon akan masilati na nato ang bugnaw no nga palibot apan dayon nga palawagan diri sa Emergency Operations Center nga mag-amping o maminaw sa mga disaster responders sa mga kalungsuran sa lalawigan sa Subo, ingon man sa municipal, ingon man sa city disaster risk reduction and management offices kasama Aida. Kung galing gikinahanglan ang sayo nga pagpabakwit, sumala sad sa gimando ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga pabakwiton daan kadtong mga anaa sa low-lying areas, ingon man sa coastal areas aron usab nga dili marisgo ang ilahang tagsa-tagsa sa kinabuhi. Gipanawagan usab diri sa EOC Center ingon man ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga ang kadtong publiko ingon man ang mga Subuanon mas maayo nga maminaw gyud sa lehitimo nga mga news sources sama kanato sa DYHPR man Cebu ingon man sa mga updates gikan sa Cebu Province ilaha sa official pages ang OCD, ingon man ang Pag-asa o ang PDRMO kasama Aida aron nga malikayan usab ang mga fake news no nga posibleng makahatag og kahadlok o risgo sab sa ato ang mga Subuanon kasama Aida. So far mao na ang updates gikan diri sa Emergency Operations Center. Kasama mo sa EOC Radyoman RV Veloso DYHP Tatak RMX. Oras 5 minutos sa di pa magalas 6 ang kahaponon mga kasama ato i-check usab ang gawas nga bahin karon diri sa Dakbayan sa Sugbo kaganina nga buntag hangtod karong hapon labihan kayo ang linya or taas sa mga motorista nga nagpatubil na nagpagas na daan alang sila mga sakyanan sa mga idatampos kusog kayong uwan diri sa Amua watching from Carmen, Cebu. Roel Alburo amping mo di kanunay. Kumusta? Dias Dalaget. Amping kanunay mga kasama Mia Formentera unya watching from Bangka Lapu-Lapu. Mayong gabi ka natong tanan. Nunya nay nag-message nato kusog ang uwan di sa Kambinukon. Mga mountain barangays amping mo di kanunay ha. Diri sa Tauan City of Naga pabugso-bugso ang hangin mas nate with ginagmay nga uwan na makwit na ang ubang mga tao diri sa evacuation center. Salamat kaayo Jekoy Carciano. Amping mo kanunay ato magkaigsuon na labi na nagmonitor karon sa DYHP ng tune in sa ato mga update. Ato i-check karon ang gawas nga bahin pinagi ni Radyoman Joseph Quijano sa atong kadalanan o sa may sitwasyon sa man JQ di asa gawas. Yes, salamat ka sa mga radyo ba na Aida, no? Live and direct rin sa may Tinago Gym, sa Barangay Tinago, Cebu City. Gigata sa Pier 1,
per 2, per 3, per 4. So far, sa ito nakita ang mag-channel kasama ang Radyo Naida. Ipanundag ko ang baon, pero ang uwan may ni kusog rumaurasa niyo wapay hangin, no? Sa itong na sinabi, dito sa may pier area karon napagrasa sa kagabi. Samtang nga itong ginuausab ang mga na-stranded nga mga pasahero sa nagkalaing mga lugar, no? Dito sa per 1, per 2, per 3 ni sila gikan. Unya ang DSWS sa Cebu City Hall, mao'y nag-akiman nila, nagipalista nila sila ang mga stranded. Karoto na itong nabiyon ng gamay ang DSWS karon kung pila ni tanan, no? Ang mga stranded. Ako si Dolo ning ni Aron diri, kaya nakapahilo na, no? Diri sa may tinago jib kay ni aring uban ni plasta mga ako bala-bala. So kato ni mong biyahe unta pero wala na makabiyahe kay wala na mga barko nga gipa. Yeah, tinuod sa biyahe. Ano gyud? Mingaw ang mga terminal sa pier wa na sab, no? Onya mingaw na kaayo. Ato ni Dibero sir. Lagar sa Israel. As dapat inyo doon sa karga ka. As dapat inyo Panglaw ni. Panglaw Bohol. Panglaw Bohol. Ang SM mo ko ba ni mo anak ni? Anak ni imong asawa. Wala kanir na sa wala. So gikan mo diri sa Cebu City. Kaming nasipit ni agi mo nasipit. Abi na ulay biyahe para tubigon wala ni cancel mo na. Cancel man mga biyahe ko sa Bagyo. Sa Bagyo kanino. Ya okay ra mo diri. Okay ra ba? Okay ra. Dako-dako ni Jim kasama ang Radyo Naida. So nay taga DSWS na mao na sila nag-assess diha og nag-facilitate, no? Sa baga Radyo Naida nakadato nga itong ikaw gamay mo balik ko sa agi. Okay. Taga DSWS diri niya ipalista nila, no, kinsa mga passenger nga na stranded na si Ma'am Rad sa DSWS. Ma'am, pinakabok passenger na rin na stranded, ma'am? Si Ma'am Rad so far as of 6 p.m. Positive kasama Radyo Naida. Bana-bana lang, ma'am. Aso no, sure kay na tay mga Time takpin. Ay sira. more or less mga 20 kapit na, mga passenger. So, sa per 1, 2, 3 na nga mga stranded. Sa per 4, wala. Abot? wala. So far, mga pa sila, mga 20 kapit ka mga passenger. Ang DSWS, si Gusto, mga ini, timanan nila. Yes, sir. So, pagkaan, wala, ilara. Wait lang sa disadvise. Ang disadvise sa DSWS. Okay, salamat Ma'am Raza. Si Rad sa DSWS kasama Radyo Naida, no? Nag-wait mo siya advice sa DSWS kung libre sila pagkapunan. Uban na rin, nangaon naman, no? Kaya tigpaniapo naman. Alas 6 na. Alas 6 na niya na ato sa space na pito. Dagan kayo dito, no? So ako bala-bala gini, mga 30 rin ni Kapitali kasama Radyo Naida. No? Kaya mga individual. Individual. O niya. Ato ning kuan uban rin tao, no? Bagay, porque ni tanaw na ako, mas shift sila diri kasama Radyo Naida, no? Kay likon man ni diri gym o niya. Kuasa, no? Ayahay. Doon ay kuan. Sir, lago na sa DSP. Asa na pa niya, sir? Bohol. Asa na sa Bohol niyo, Tagbilaran. Adrik gikan ka Cebu City. Sa Iloilo ka gikan? Doon ka Tagbilaran. Tagbilaran gikan? Iloilo mo, asawa na ako sa Tagbilaran. Okay. Ang iyong pamilya? Sa Tagbilaran. Iloilo niyo, Ama kayo, Ilonggo ka kamay? Okay. Ikaw, ma'am, asa na pa niyo, Sikihor? Sikihor niyo, Patay ang ako ang tapa. Niya. Ikan ko o Bicol. Layo pagigikanan. Ikan ko ng Masbate na stranded ako dito. Wala yung abot dire, stranded na. Wala dyan may budget na pang hotel o unta. Wala hindool ko ganiha sa kapitan sa barangay San Roque. Itudlo mi dire na dire kuno kay dako kuno ang kuan. Marang pagpasalamat sa inyo, sir. Nagdawat ni dire. Dako kayong pasalamat. Tinago, no? Tinago. Kaduha na ni mo ni stranded eh? Kaduha na? Kaduha na ang stranded. Para sa unta ka? Sa? Ikan ko Bicol, Sorsogon. Para ka Sikihor, unta karon? Mato ko Sikihor, kaya akong papa namatay. Na-stranded ako pa abot diri. Mas safety rin napita, no? Oo, mas safety. Dako may pasalamat na napunta ni diri sa inyo ang jail Tinago. Kaya salamat kaayo. Salamat, ma. Okay, so at least half side na, plastada ra sila diha. Josie Manggubat. Manggubat, mga dagan na tagabantayan Manggubat. Taga Norte, taga Manggubat. Salamat kay Ma'am Josie, no? Lucy, okay. No, ubay-ubay ni sila kasama ng Radyo Naida. Niyang uba naka-hinanok na niya. Bago tali ni nakapaniapon. Sir, ninyo, sa asa na pa niyo, Lahat ko sa DWSP. Garcia, Bohol. So mas daghang Bohol. Stranded ang wako, no? May biyahe ko sa Bagong Tino.
Nasa ka sa Bohol ta? Garcia na sir. Si Dong Garcia? Oo, Garcia. Di ka gikan? Masbati sir. Masbati? Masbati ka? Mabuhol ka? Ano gusto mo ka sa Masbati? Trabaho ko sir. Trabaho ko Masbati. Ayaw pamilya sa Bohol? Oo, nasa Bohol. Sige, salamat ha. So, di na ito distribuyo na yung uban kasama ng Radyo Naida, no? Dahil ako na, higda na niya, nagkuhan na, ako nagkaon, panihapon na karabag-arasa, no? Paano ang sitwasyon karon? Dahil sa kawas kabanan niya, nagpanin ang pagbulong sa awan, ikusukusun ang awan kasama ng Radyo Naida. So, kuha ganin ang buntag ito nga medyo hinahinay, pero karon ni Kuala, ikusukusun ang pagbulak sa awan, karabag-arasa niya. Pero ang hangin, medyo normal pa, no? Ang din sa Sakpan Subong Metro Cebu, karabag-arasa sa kagabiyon. Ikatuloy sa Tinago Jim, ako yung radyoman, Joseph Oscano, DYHP Tataka. Radyo mo nationwide. Dengan salamat Radyoman Joseph Osquijano, latest sitwasyon diya sa Barangay Tinago alang sa nagsilbing evacuation center alang sa mga na-stranded ng mga pasahero sagad bubiyahe unta paingon sa Bohol, Leyte og Siquijor. Atong tabukan ang himutangan ni Radyoman Paul Lauro alang sa atong pagpadayon ining paghatag kaniyo og update sa atong sitwasyon diri sa Cebu ug sa uban pang monitoring pinagi ni Radyoman Paul Lauro. Radyoman Paul. DYHP RMN Report. Radyoman Aida, naka-activate na ang bagong radio frequency karon sa Cebu City Disaster. Onya, from time to time, ilan ay radyohan karon ang mga mountain barangay alang sa mga situationer, no? Diri sa ubos-ubos na bahin sa atong Dakbayan Subo, ining mga orasa, medyo naganihan, i-action naman sa Sulginay ang buwan, apan ining orasa karon sa sayong na sa kagabihan, diri sa Munilo, untot ng alas 6, kusog-kusog ang uwan kasamang Aida. Doon na naipipilan sa mga barangay kasamang Aida, na doon ang mga gym, ang nibakwit na yun, no? For safe nila, hindi nila mo uwat kasamang Aida na ugma po, maupay ila itambok na kusog-kusog na ang hangin, no? So ang Northern Cebu Gapon kasamang Aida, base sa listahan sa pag-agamaktan, ay una Gapon agian, no? Buigset siya diri sa may Asturias Soto. Ang mga Asturiasanon diri sa Norte, Danao, o Katnon, medyo nakapanganda mo sa Dinoon sa sila. Dini sa ato sa Cebu City, kompleto na ang mga kaimanan sa Samang Aida, ato mga barangay disaster, naka-ready na po ni ilang mga mano-mano sa mga pang-rescue sa Matasundang. Pero ang ato mga indot-dot na mga gamit na ama naka-stationary naman o naka-ready na dali sa command center, no? Sa command post. Kaya ang command post o command center sa mga Aida, doon na po'y gimunta dito sa Mayor's Office, no? Sa Cebu City Hall. Gawas diri sa command center na niya sa ibabaw ng bahay ng building sa doon sa flyover sa Mambaling, o ilang main command center. Pero ang ilang ipot upon ang Mayor's Office, nagpunta sila dito o command post kasamang Aida na CCTV po para makita nila ang sitwasyon o niya. Nagkagat sila sa mga tawag noon sa radyo, naka-radio check naman noon tanan, okay naman ang signal ining di puno na frequency, tulad alang lang ining atong pagpangandam kasamang Aida sa bagyong Pino, no? O niya, ang atong regional disaster, naka-red alert na sukad pagkaganiyang hapon kasamang Aida. Ampo lang yung tatanan, no, nga unta, binagluhan, i-iway siya, takupan o tabunan sa sakapan ni Senyor Santo Niño, ini sa ato sa Subo, na dilita o initinta sa makaliwisan ining maong gitusgon sa bagyong Pino. On standby rin ako dali 24/7 ako, mag-monitor sa mga Aida, sa atong frequency o radio communication sa atong disaster team para from time to time hatod nato ang pinaka-latest na situational diri sa gawas ng bahin. Ako inyong radyoman, Paul Lauro, DYHP Tatak DYHP RMN Cebu, the official #1.